Sublio na pud nato ang akong istorya kaniadto sa wala pa ko nangalagad ni Kristo. Here we go. Chip in diri, chip in dito, soyop diri, soyop dito, tagay diri, tagay dito. Nga nakos kaniadto, nga nakos wapay Kristo, kahit kay kugulo. Di gyud mo pato umuuli kada kadlawon, permi mabuntagan. Di gyud ko kapuyan, kay syempre tama man. As kalihapong kalawasan, bisag murag gitiwasan. Way saktong pahuway, nakargahan di hays panuway. Namihok lamang ang dagway, kay permi magbuntagay. Ganahan mangitag away, bisag wa nila giaway. Sa mga silingan pasaway, di magtigtingganay. Hahay, hahay, hahay. Ang kinabuhi nga walay Ginoo, grabe kagubot kaayo. Pero may palpak kang atong plano, kanunay lang tang dismayado. Pero sanan na si Kristo sa sulod sa akong dughan. Kalit lang ko nakaangkon o kinudanay nga kabag-uhan. Nakurat ang mga silingan, nakurat ang kadaghanan, kaysa mga bisyong dautan. Nakabaton kog kagawasan, og taliwala ni anang tanan. Akong gidaygang kahitasan, salamat kanimo akong langit nung amahan. Hahay, hahay, ang kinabuhi nga walay Ginoo, grabe kagubot kaayo. Pero may palpak kang atong plano, kanunay lang tang dismayado. Walay sama ka nimo pagkadako sa gugma mo. Akong sala dako kaayo pero murag wala nimo. Pagkatahom mo Hesus Kristo, maunanaad ko kanimo. Kining kinabuhi ko, akong ihalad kanimo. To God be all the glory. Bye. God bless.